Hello, we're live. Hello, everybody. Hi. Goodbye. Hello, everybody. Welcome to our live show. Live show lang na. Lain na pang minaw sa live show, eh. Store yahan. Nagbulag na si Katy Perry and Orlando Bloom. Oh. Abortion and ethics talk. Hello, mga kaibigan. Sige na go. I'm ready. Go na. Mag-live ka na. Ay, wala pa rin ko nag-add followers. Can you turn the electric fan number 1, please, keeper, please? Number 1 lang. Uy, si Maria man. Okay. Let us go. Hello, mga kaibigan. Welcome. Hello, and welcome. Oh, our video is so dull it, you know. We're so dulit. Yeah, but it's okay. Why does he have to be the fastest? He's so emo. Okay. How's that? Medyo hiwi pod. You got a lot of margin. Na. Hello, mga kaibigan. Sige na, go. How are you all doing? They don't care. Well, you're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by Sab. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode of Dili Ni Advice, Nagdilaab. Thank you sa among mga donors, and I'm very excited to announce that we have a new donor. We have a new donor. Yeah. As usual, we would like to thank Taylor, Yayu, Carmen, Steven, and our newest band member, Sonia! Yay! Thank you so much. Nagapadaghan. Kadugayan ani, 1 hour namin yung mag-announce og names. Salamat jud kaayo. Puro na names sa to-announce niya. Salamat jud kaayo sa inyong monthly commitment. Nag-commit man gud sila og monthly mo na special mention jud kaayo ni sila ba. Gani. So maskin kinsa nga mag-donate, special mention kamong tanan. Gani. Salamat kaayo. Gani. Unya salamat po sa atong mga listener kay kung dili tungod sa ilaha, wa tay donor. Gani. Naa ba mo donate kung naay nagapaminaw, wa man. Naay mo donate kung naay nagapaminaw. Ay, naa ba mo donate kung walay nagapaminaw. Walay mo donate kung walay nagapaminaw. Mo gani no. So salamat sa atong mga listeners. Gani. I'm so happy. Thank you Yes. so much, listeners. Masking dili mo mag-donate, we're still very happy that you are listening to us because sometimes you all know we're nonsense here. We're not experts here. But nonetheless, you listen. Nagamit og nonetheless. Hala, kuya wa eh. Okay. Unya palihog og share mga kaibigan kung basig na ay gusto maminaw og mga walay pulos. Gani. I'd like to emphasize mga walay pulos. Mga walay Na pulos mga na topic. na topic or not
necessarily ang topic ang may pulos, but our opinion is mostly. Ang atong opinion ang walay pulos dahil Yes. dili ang topic, dili ang topic. Yes. Ang yes. atong opinion ang walay pulos. Yes, Mhm. yes, Ah, yes, sige, yes, sige, yes, yes. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Darling ug Kringkay naglaag, nagsuri-suroy sa Davao City. How do I bo? Di ay ba? Og Adriana Smith, usa ka brain dead woman, gipabilin sa life support aron mapadayon ang iyang pagbuntis. Og Katy Perry ug Orlando Bloom nagbuwag na Ay, di ba? kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Og mao nang dahilan nga nung nang absenta atong kuan. Katong awatan ni absent pero murag na delay lang ang ato ang kuan. Delay. Delayed ang ato ang publishing schedule. Am I right? Mhm. Oo, delayed atong publishing schedule kay si Kringkay dili maka-edit kay tuwa man siya sa bagyo nagsuroy-suroy. Ako nagdalag laptop ko na unsa di ay. Mm. Magsuroy ko. Oo, di po ko ganan ana kanang pag maglaga nimo ay mo pagdalag trabaho. Oh, Oo. laag. Kisa gipadunggan nimo hala ang atong sister-in-law. Ay, Si Casey nga. Hardworking gihapon kayo bisag naa dito sa Baguio nagsige pag-message og mga nagsige reply og inquiries. Gani, sige ra gyapon siya tubag-tubag og mga naga-inquire sa iyang mga Airbnb. Unya, na-stress siya, gamay. Na-stress siya, gamay. na-stress Naiwa siya. nagbayad! Naiwa nagbayad! Wala nagbayad. Moto nga na late siya sa Oo. ato ang night market shenanigans. Oo, wala siya kakaunda yun kay nagnamoblema pa siya kay naay nag-check-in nga wala nagbayad. Baga apog na ang nag-check-in nga di mo bayad. Magbayad pud mo. Uy, grabe Lain na naman po pud na dili mo. magbayad. Uy. Lain na pud ana. Uy, pero anyway, that's what I said. Among transient gig-block na mo. Ay, During the okay. time na maglag ni kay para wala mi isipon. Ay, hala ka. I'm so proud of you. Oh, i-block na kay para dili ta kaya alangan ang mukli ni uban. ang mag-clean ni mukli. uban ug ang take deliver sa laundry ni uban si Nathaniel Blanc Ay, ug si Catherine Blanc. Oh. Silang duha. Oh, teamwork na sila. Oh, unya shout out lang pud mi sa katong among host sa among paglaag nga si Uncle Dudong ug si Kuya Mark John. Oh, salamat jud ka. Wala man sila gapaminaw. Wala man sila gapaminaw ani nga podcast pero gusto lang gyapon ako i-shout out kanang hago man kog kayo kanang mag-host ka og isa ka grupo nga 10 packs. Oh, Oo, tapos ikaw ang mag-atiman asa sila mo adto ang van, ang driver and everything. Salamat gihapon. Salamat. Salamat. Og unsa may masulti nimo sa Baguio day? Nga first time man nimo nakaadto. ay, ganahan jud kaayo ko sa weather. Ang dili na ko ganahan kay kung magbiyahe ka, liko-liko tanan ay. Kalipong maning kuan sa Baguio eh. Liko-liko man tanan. O mo gani no. Liko-liko niya pa subida tanan. So bida tanan. Ya liko tanan. Ya lain pa yung liko ingon paninak na mura to tag nig letter O. Liko, pang dili po letter O kay kung O nibalik ta sa nibalik ta sa agi. Dili to letter O, letter U ra to or C. Kung sa O man po ni si Nathaniel Blanc eh. But I do like it. Not necessarily nga kay naisip na ko murag lami mo balhin og lami nga lugar. Oy kana nga bugnaw nga lugar ba gusto ko sa Baguio pero actually pag ato na ko dito Baguio murag crowded pud siya kaayo no. Oo, okay. Kuan man gud siya, summer capital of the Philippines. Oh, daghan kay turista. Dagan ba? turista. Actually, dagag Bisaya. Ay, Dagan kay Bisaya. dagan kay Bisaya dito. Kadalingi na ko niya. Sa picture ko dai na mga anak ng mga languages. So, dagan kayong danuroy dito. Grabe ka daghag tao. Oo. Ang ilang mall dagag tao. Ang ilahang mall dito sa SM City. Daghan nagtao. Uy, wala man ka naanad. Mura ganig ing ato kadaghag tao diri sa Davao ang usa ka mall kung naay mag-concert. Midnight sale. Dili jud hinuon kung Ay, naay dili. mag-concert jud. Ay, kung na mag-concert lang. Oo. Pero kato normal day lang to. Walay concert, guys. Normal dati murag nakuan gani ko wala nay okasyon diri murag daghan nagtao eh. Ing ato gid ay kadaghag tao permente. Oo. Ing ano ka partida Lunes to siya. Lunes. Ay, di na Sunday to siya. So dagan jud dig tao. Sunday pa gyud. Oh, Sunday siya. Oh. Oh, ako masulti no kay parehas taganhan kay ko sa weather didto. Any time of the day bugnaw jud imong lawas. Maski pag nang lagom gud mi.
O Nang lagom mi kay tikasan kayong weather kay abi nimo na cool ang weather, cool imong clothes, ay cool imong panit dili igang. So nagpa-expose mi sa sun. Kay dili man ka mag-abi. confident kaayo kay ay dili init. Oh, dili init. Pero nanga sunburn si Kringkay nag-sunburn si Bana nako Nathaniel Blanc kay ingon pa niya kay tisoy man kuno siya namula. Ingon niya, siya nag-ingon na tisoy kuno siya. Siya mismo. Nga ako nilagom jud ko di man ko tisay. Nilagom jud ko. Pero okay ra na kay lami jud ang weather didto. Di niya nakaingon ko mga haya sa mga staycation diri. Uy, kay kami ba no? Si Casey akong sister-in-law makarelate sa kong ignon. Mahal kayo magpa-staycation diri sa Davao City because you have to pay for electricity, which means I have to pay for the 24/7 aircon that the guest will use, 'di ba? Pero dito sa Baguio kay ko hala dako silang net profit diri uy kay dili na magbayad og aircon na na electricity. Mura na yung built-in ang aircon. Wala man lang electric fan dito ang mga kwarto. Oo. Dili nimo mapalong ang aircon dito. Dili mapalong ang aircon. Oo, dili ka ka-control sa temperature. Depende na siya sa sa weather kung saan sila gusto magkuan. Kung sa kabugnaw. Muna gusto jud ko no. Gusto kaayo ko mabalhin og bugnaw na lugar mo to nag-isip ko asa ka akong balhin na. Dili lang doon sa Davao because kuan man ko in case na mingawon ka sa mga kaparintehan. in case na kanang mingaw man ko sa Davao oy. So unsa may dool diri Bukidnon? Oo, Bukidnon jud ang best choice. Balay-balay. Nag-isip na ko diha na kong balhin. Pag wala na ko ginapaskwela. No? Lami jud kaayo Mag-compound ba? gyapon ta Kring. Ay mag-uban gyapon ta kay unsa ang pag-record? Gani mag-uban gihapon mi nga na gyud mi guys. Wala na tay mahimuan. Ubanon guys siguro na mo among mama. Basin lang pod. Basin lang. Uban na mo mama. Forever naman mi mag-uban. Ang atong future mag-podcast. Dahil nakadungog ka atong isang adlaw dahil nga kanang lain man kaayo ako paminyaw atong isang adlaw. Imo man gihura man kung haplas mo man gani mo giuli. Muna ang future topic guys. Oo, niya. Ako masulti pa sa Baguio no kay kanang similar sila sa Davao City in terms of cleanliness. Wala kay koy makit-an ditong hugaw sa streets. No? Yes. Correct to siya. Mo to siya akong mapansin jud. Medyo napa ko isa napansin. Mura gwapa ang mga tao didto. Oo. Tama no. Ako gipalitan og strawberry. Gwapa kay siya. Kanang gamayon siya nga babae nga pution nga cute kay mata ko niina nako ako ang kuldudong nga gwapa kayo ang nagtinda og strawberry siya na ingana gyud mga ifugaw daw. The Ifugao people are very very attractive kuno. Kato din nanayaw. Kato mga nanayaw na lalaki sa Tamawan Village. Na yung mga itsura mga tag-as og ilong day mga Ifugao. Oo. Maskin kato nagubog-hubog lang dito sa parking area. Taas siyang ilong Kring. Dili ka kaingon attractive kay hubog niya tiguang pero napansin ako taason siya ilong. Oo. Niya ingon pa ni Kuya Mark diyan, Ifugao lokal do to didto. Oo. Mo na akong napansin medyo na sila itsura. Mga gwapa o gwapo ang mga Ifugao. Mo na akong napansin. Unya daghan kaayo og tourist spots dito na ginadagsa gyud sa mga turista. Dili mahurot og 1 day, 2 days. Kailangan imong multiple days. Mao na ang kulang diri sa Davao. Oo, walay built-in na tourist spot walay ba? Walay built-in tourist spot. Ang ato lang masulti kay adtog Samal, adtog Mati, adtog Buda, Bukidnon. Mga dili gani. Dili silingan ng Bukidnon no kay 6 hours drive man gani. Pero muna mong ma-recommend kung gusto mo wower experience. Kay kasagaran mo Jack's Ridge. It's a dinner type thing na pag kung ato kay Jack's Ridge dinner lang na siya dili kaingon nga tourist spot yun na diya jud ka mag dili. Wala atong discriminate ang Jack's Ridge. We love Jack's Ridge although we can't say na kanang tourist spot jud siya na gyud kay activity mabuhat didto na adjud mo yung obstacle course didto or slide, water slide, whatever wala. Ang atoan duha ka tourist spot dire ay mga zoo, di ba? Philippine Eagle o Crocodile Park. Opo. They are on opposite sides of Davao City though. Layo kay sa katanan. Oo. Yeah, na ang Eden, although we love Eden, ganahan mi sa Eden guys, kaso lang layo pud siya. Layo pud siya like 1.5 hours from the main city. I think. Kunya dito sa Baguio nasuroy ra namong tanan murag Na ganito ide nga 5 spots atong atuan.
Ing ana kadugol. Okay, dugol man kaayo. Dugol kayo ang ilang mga tourist spots. Oh. Pero kapoy gyapon oy. Kapoy gyapon na stress jud akong body. Dili stressed akong mind. Pero na stress akong body. Kay dili na nako kaya maglakaw, nabunog na akong legs, nabunog na akong lapalapa sa giglakaw. Oo. Unya, wrong pa jud kayo move si Kringkay. Wala ko nagsapatos. Nagchinela siya, guys. Nag-step in ra ko. Sa tawag na Step in. Step in. Nag-step in. Nag-slip on slippers ra ko, guys. Oo. Loafers ba tawag na? O na. O, loafers. Oh. Paslot. Napaslot siya. May gani nag-shoes ko. May gani kay comfy akong shoes. So, wala akong napaslot. Pero, akong napalapad jud medyo na, kanang, every time mo tamak ko, kay naan nagyoy, kuan, painful feeling. Every time mo tamak ko. Lahi na jud siya. Pero gwapo jud ka ayo mo rag ang Bagyo no, picturesque pa murag masking asa ka mulingi. Masking mga balay-balay lang imong ginatanaw. Oh. Oh, masking mga balay-balay lang imong matanaw, ma-appreciate nimo ang beauty sa Baguio City. Oh. Oo. Pagligi ni mo diri hala gwapo ha, oy, gwapo kay view. Pagligi na diri gwapo, oy, gwapo kay view. Oo. I agree. No? Gani, we recommend it. If you wanna travel to Baguio, kana, go. Ato mo dito. Ganahan mi dito. We love it. Thank you so much, Baguio City and Baguio people. Although, what I would suggest is never to forget your payong. Oh, maulan Ayaw dito. kalimot og payong. Because the weather is unpredictable. You can't say nga kanang, di mag-ulan ron, kay murag mag-ulan, mawala, ana. So, magdala na lang payong kay maka-pause na sa inyong laag kung di mo magdalag payong mo di na mo wala na mo gana mo lakaw pero kami namalit na lang gyud mig payong kay whether we like it or not di gyud na mo control ang weather so we have to buy a payong. Whether we like it or not. The weather does not agree. Ganahan ko ato, bars to siya. Thank you Baguio City alaoy. Pero first time ni Kringkay, third time na nako. Sa That was Baguio. my first time in Baguio. Yes. I will probably be back to stay. Not for good, but to stay. Kaya basig dito mga eskwela akong anak o akong pagumangkon. Oh, nagsugo na may mind conditioning sa among mga anak na dito mas PMA ha. Nagsugo na may mind conditioning. Oo, kay gusto man mag-pilot akong anak, sa PMA siya para libre. Kaya mahal kayo magpaskwela pilot. So, dito mag-eskwela sa PMA para libre halaoy. Mentag makapasa. Nagbutbuot. Man, rigorous ba kayo lang exam o training diya, no? It's not for the weak. They have a well-rounded curriculum. Physical, mental, and emotional, spiritual. Ay, training na dayo gymnastics every summer class. Obstacle courses. Oh, obstacle courses. Okay. O, ang isa pa na to ka Nagdilaab nga balita. Oh. Usa ka brain dead nga babae nga si Adriana Smith sa US ni guys ha. Gipabiling buhi on a life support aron ipadayon ang pagbuntis. Mao na siya ang atong istoryahan karon. Kay ang problema man gud ani nga istorya dagag na nga suko. Polarizing actually I think polarizing siya. Kay naay agree sa gibuhat sa iyaha, naay dili agree sa gibuhat sa iyaha. So tanaw na to unsa ba jud context ani. This is some sort of a sensitive topic and it's polarizing. So we'll do our best to We don't claim to be experts here. We will just read some facts for you, okay? And then we'll do our best to be sensitive. Oh. Then from there, we will just give our unsa tawag anak ring? Opinion. Yeah, Reaction. unsolicited opinion. Commentary. As always, it's unsolicited, but you're listening, so you are therefore checking the I agree box. Here's a clear breakdown of the Adriana Smith case. Who she was, Adriana Smith, a 30-year-old nurse and mother from Atlanta, Georgia, was 9 weeks pregnant when she began experiencing severe headaches in February of 2025.
After being sent home from the hospital with medication, she was rushed back the next day when her boyfriend found her gasping for air. Doctors discovered multiple blood clots in her brain and declared her brain dead. Ang kahadlok dira ba, kalit-kalit lang yun kaayo sa katanang kalibutan. Mura siya aneurysm, no? Murag aneurysm, feeling na ako. Blood clots. Blood clots in the brain. Murag ingana, no? But we don't know. We don't know for sure. We're not doctors. But it looks like aneurysm for me. Unya, kanang brain dead na dayon siya pagkaugma. Oh, kanang abili mo ba na normal headache lang or normal migraine lang na hala, this is more painful than Mas usual. delikado nino sa mga babae nga taas og pain tolerance. Na may mga tao nga OA. Gamayng sakit magpa-check up. Oo. Masalbar jud na sila. Oo. Masalbar kay makit-an man na day kay blood clot day. Oo. Matabang pa ka. Unya siya kay niadto man siya hospital. Unya gitagaan ra siya tambal. Ay pwede pud basig kapaliyon basig niya. Tylenol ra gihatag ana niya gudana go. Uy, nakoy friend ngayong ana, sakit to kayang ulo niya, ni pa-check up siya gitagaan siya biogesic. Mao gani, unya what if blood clots? Gani no. Saan man pagkabaluoy? Dili kita makabalo. Dili gyud We need takabalo. doctors in this podcast to co-host with us, not to be interviewed, to co-host. Co-pilot na atong doktor. Tapos kanang ang kulba diha kaya aneurysm ang good guys. Dagan naman tag nabalitaan na nagka-aneurysm nangamatay gyud dayon in an instant. Di siya magsaba. Di siya magsaba. Unya bata pa kayo na sila. Naka na mga kasagaran mga ginaing anak. Kini si Adriana Smith, 30 years old. Nurse pa jud. Okay? Oh. Nya katong mga babae nga taas og pain tolerance kring, mas delikado to sila kay dili gyud na sila magpa-check up. Murag ako. Itulog ra na nila kay Oo. tuwa ra na ug maana gud. Magbahaplas ra ko. Mm. Ana good. Unya, when she was declared brain dead, syempre she was on life support na kay due to Georgia's strict abortion law or the Life Act, which bans abortion after a fetal heartbeat is detected around 6 weeks. Doctors kept Adriana on life support to allow the fetus to develop. 9 weeks pregnant siya atong na Uy, ginoo ko, guys. hospital siya. Guys, ang 9 weeks pregnant is only 2 and something weeks, so 2 months and 1 week pregnant. Mm. Gamay pa kayo yung tiyan, guys. Dili pa wala pa gani na itiyan. Wala pa tiyan, dili pa na maklaro. Pamaklaro na. Oo, pero due to the law, the abortion law sa Georgia, dili i-allow sa hospital na mamatay na si Adriana kinanay nag-develop na fetus. Mm. Okay. So families her mother April Newkirk said Ang mother ni Adriana Smith. said the family wasn't given a choice in the matter. While they may not have chosen to terminate the pregnancy, they felt the decision should have been theirs, not the Bitaw. government's. Bitaw. Not the government. Kay my body, my choice dapat na. Unya kay wala naman siya choice, kay na brain dead naman siya. The next best person to decide is the immediate family jud dapat na. 'Di ba? Oh. Gianak ang baby June 13, 2025. Bago lang this month ra guys. Kung naminaw mo this not like if it's still June na naminaw mo. Adriana gave birth via emergency C-section to a premature baby boy named Chance. He weighed about 1 pound 13 ounce and was born at around 26 weeks gestation. Mm. Ang condition sa baby is Chance was diagnosed with hydrocephalus, fluid on the brain, but is currently stable and receiving care in the NICU. The family says he's fighting and asks for prayers. So, si Adriana, after gi-anak si Chance tong June 13, gitanggal na iyang life support on June 17th. So, this case has raised serious concerns about medical consent, end-of-life decisions, and how abortion laws affect pregnancy care, especially for Adriana, especially for Black women daw who face higher rates of maternal health complications. So, gusto ko magbasa tag comments kring. Mm. Asa na comments? Facebook? Sa Facebook na katong kung ang nag-post ani is National Organization for Women. Gi-post nila si Adriana. Ang caption sa post kay ani, na picture ni Adriana og gihang isa ka bata nga dako na. Mm.
Ang captioning ani, Adriana Smith did not give birth. She did not deliver a baby. They performed an autopsy on her corpse to remove a baby. A baby that had to be born extremely prematurely, weighing only 1 pound, because he could no longer survive inside his mother's decaying body. Don't sugarcoat the language. Say exactly what they did to her. So muna ang caption sa kaninga post from National Organization for Women. So ang sentiment sa mga tao is dili daw tama ang gibuhat kang Adriana Smith. Ano daw? Ilahang sentiment is if she's brain dead, she or her family in this matter should have been given the authority to decide on what to do with her life. If she was to be pulled from the life support, then she should have a right to that, including the unborn child. Murag ana ba? Let her rest in peace. Dili kay gikan pag 2 months, let's say 2 months na lang para i-simplify na to. Dili kay 2 months pa ayang tiyan, inyo yung gi-extend yang life up to that point na emergency C-section ngang diagyapon ninyo abi na kog natural birth ninyo ang bata, pero emergency C-section ninyo ang bata. Murag i-prolong lang ninyo ang agony sa patient. Murag ana god. Murag mo na ang sentiment sa mga tao sa comment section. Wala siya nag-rest in peace. Kay, lain pod kaayo kung, if you put it this way, like, gihimo lang gud og incubator ang iyahang lawas. Kay patay na gani siya, no? Brain dead, yes, technically. Patay na siya. So, gihimo og incubator iyahang lawas para mag-further develop ang fetus sa iyahang tiyan. Murag nahimong inhumane ba kay... Kanang murag mas importante pa sa inyo ang life ng unborn child versus sa life ni Adriana. Wala naman siya chance to live kay Brain dead naman. as you said, mura siya gihimong incubator pa jud. Her body could not rest at all. She was still working hard masking brain dead na siya. Cause she's kuan kanang hosting an unborn child sa iyang body. Ingana bitaw, murag ingana pud bitaw. Murag host ang tawag. Gi-host niya ang Host. bata sa tiyan. Katawanan ang term, nakatawa ko, pero essentially mauna. Apparently, na-day episode sa, di ba ingon ko sa inyo na nagtanaw kog Handmaid's Tale, although wala na ko nakapadayon ang nagtanaw kay natoy time nga nahumanan nako ni nga season, then dugay kayo nasundan, that's why murag nalimtan na nako. Na-day apparently episode sa The Handmaid's Tale, ngayon ani exactly. Ang comment ni Samantha, diri sa Facebook, ano siya, if not Handmaid's Tale, then why Handmaid's Tale shaped? That is in reference to... I don't know kung asa na nga meme gikan, but essentially they're saying it's like taken straight out of a Handmaid's Tale Episode. Oo, nga gihimo lang ninyong bahay, pagawaan ay factory sa bata. Kung sa ato apang kuan, murag nahimo siyang factory. factory sa bata ang lawas sa babae. Na-comment diri from Allison. Ano siya? Even in death, women cannot find rest. Oh. It's true Wala though. siya naka-rest og tarong. It's true though. Ang pamilya pod niya, aguni sa iyahang pamilya pod. Kay distressing pa kaayo na, oy, naapa sa hospital lang ang imuhang loved one, wala pa gibuyan. Ana, good. Napay comment diri from Caitlin. Ano siya? Again, Handmaid's Tale is not supposed to be a how-to guide because this happened in the show too. Murag nahimo na nilang inspiration. Blessed be. Nahimo na nilang inspiration ng Handmaid's Tale, but it's supposed to be fiction. It's fiction. Super fiction jud kay ni guys. Mura siya post-apocalyptic. Post-apocalyptic. O sa iyahang pamilya pa, they mentioned gani no nga, not that they wanna terminate the baby, but they wanted to have a choice. Oo. They wanted to have a say in it. Kung gusto ba nila, kay, Dili unta ang government ang magbuot. oh,
it's so unfair kay what if guys nga kanang syempre good no kay kung sa Pilipinas ni nahitabo hosting no not hosting but having a person admitted to NICU or not NICU life support for several months will not only kanang give you stress mentally, emotionally, but also financially. So pila ka months to siya didto. Unsay gibuhat nila. Unsa una siya guys. Wala ko kasabot sa arrangement ani. So ang government ang nagbuot no na ipastay si Adriana Smith ang life support. Kinsa nagbayad sa hospital bills? I hope it's the government. I hope so too. Kay sila ba yung nagbuot? Naay comment there is si Joy. I don't know if she's an expert, but she sounds like an expert in the comment section, No, which biyon sa day yung giingon. which is how are people supposed to be in the comment section sound like experts. Ana si Joy, ana siya, I think we who are not medical pros just assume you only need to keep the heart beating and the lungs breathing, but learning there is so much more science to how bodies work. The brain wasn't coordinating signals to the organs and tissues because her brain was shut down. These are things the public doesn't know, and the lack of knowledge was used to gain political points and abuse a body. It seems gross and awful they would try this out on a woman that should have had the right to a funeral soon after her death. Mao. Napoy ubang take ani Kring. Ang uban mo ingon nga, if there is a way to save a life, kay buhi man jud ang fetus sa iyahang belly, then we should do it. Even if it's gonna cost Adriana's lifeless body. Like even if we like desecrate ba na nga term? What is desecrate? Why did I say that? Abuse without respect, I think. Violate the sanctity of That's something. kind of what I mean. Damage or show a lack of respect towards something. That's kind of what I mean. Divert from a sacred to a profane use or purpose. Yes, that's true. Kind of what I mean. Oh, so I'm right. 'Di ba? Dili ko ka-comment og tarong ba kay mahadlo ko i-bash pero Ayaw kadlok! feeling na ko no kanang nganong ay kanang di man feeling nganong mas importante man ang life nga wala pa naka-live kaysa sa human nga naka-live na og life na anay family na anay loved ones. Nganong mas importante man ang wala pa nabuhi nga living Dapat organism. kaning law nila dapat naon tay exception. 'Di ba? Kay ma-considered man na nga ma-consider ko tay baka nang mabanggaan si Adriana og bus. Na naman no, namatay naman siya. So imuuna na to siya, muan na to siya scenario. Nabanggaan siya og bus. Patay na siya pero patay po ang bata pod this time. Is that considered abortion? No, it's not, right? Kaya No. nag-aksidente man siya. Namatay siya sa aksidente, namatay po ng bata. Ana lang good, simple. Simple math. So, would you consider having having an aneurysm, an accidental death? Yes. And then when the principal body is Wala ka, dead, Oh. then the secondary body inside should be dead as well. Bisan pag As an effect to her death. Oh. Tama ba ko? Dapat na pod bisan pagbuhi pa ang baby sa sulod. Pero patay naman ang host. Patay na ang host. Wala na po'y chance. Oo. Ang- Luoy pud ang bata, guys. Kung inyo siyang buhion, asa iyang mama? Oh, wala man po siya mama. Wala man siya mama. Oh, mosulti ang mga tao. Naman siya papa, naman siya igsuon, naman siya lola, ana-ana. Pero wala iyahang actual mama. Wala man gyapon yang mama. You can't debate that. Wala iyang mama. That's not a replacement. Grandmas, grandpas, uncles, the dad, it's not a replacement to a mom. Some would say that it is, that they are.
replacement to a mom. Some Wala. would Wala say. yung mag-replace sa mom. Pero kanang Kay ang kuan dad ba, is kanang- dad yun na siya. Lahi ang role. Lahi ang role. Sayo pud kaayo ang 6 weeks ba? Kung 9 months siya or 8 months, 6 months, 7 months, diya siya nagka-aneurysm ba? Siguro strong gyud ato ang murag mo kuan liko atong opinion gamay kring. Let's save the child. Dako na kayo ni. Nanay eyes, nanay nose, nanay everything is like ready. Naga-develop lang jud siya for the meantime. Kung 7 months? Oo, 6 months, 7 months, 8 months, 9 months. Kanang buo na ang bata ba? 8 months, I think, na kanang buo na gid siya. But 2 months? 2 months pa lang ang bata. 9 weeks pa lang to. Nga It's like namatay holding si Adriana Smith. Julin. I'm not, that's not accurate, but I don't care. Pero murag nga na jud nakagamay. Because you're not showing at 2 months. Don't debate me. I've been there. I was 2 months pregnant. It doesn't show. Si Kwan gani, Kring, kanya kong bunso ba? Ang ako ang kuan man good guys, ang ako ang menstrual cycle is irregular. Sometimes I would not have my period for 3 months or 4 months, and that's normal. Ing anak gyud ako ang actually kahantod karon ing anak ko. Okay? Na-adjoy time nga tagdugay gyud ko dili dugon. Tinuod na siya. So, kabalo ba ka? Naingnan ba ta ka ani? Murag wala ta ka naingnan ani. Unsa di Nangihi ko kaya wala pa akong bunso. Niya, 4th month na yata nako nga wala na gidugo. Which is normal, jud na siya. Dugay na ko ing ana, hantod karon ing ana jud ko. Tingala ko nilihok akong tiyan. di ba? Oo, ay si keeper na di ay to. Akong bunso na di ay to. Nilihok. Hala pa, nilihok akong puson kalain pod. Naa day bata. Ay na, ay bata 4 months na. Wala Niliho, 4 months na niliho. nimo na discover. Oo, nilihok. O tanawa sa'yo na lagi kaayo ang 6 weeks. Lagi Unya, nga ka ng... goal kay ko kay syempre wala ko kabalo di nag-inom-inom pa ko ana. Grabe kay ako mga party-party, shot-shot. Hala oy, nagdali-dali din ko folic acid. Wa pa ko nag-PT mi dayon no, pero dili pa confirm sa OB, pero positive na akong PT. Nya dili pa confirm sa OB kanang doctor's approval jud ba nga? A doctor's confirmation jud ba? Nag-folic acid din ko pinaabti kay ang bata. Absent na to ang vitamins kay wala ko naka-vitamins for the first 3 months, which is critical. Mo to pag ultrasound na jud day bata. Ay, kaluoy ni Stellar Amila. Kaluoy. Sa'yo ra lagi kaayo ang 6 weeks ban sa abortion. Na-discover na ako na nabuntis ko murag 6 weeks man. Oh, 6 weeks. Yun, nakapa-ultrasound ko at 7 weeks. Oh. So, sa'yo kaayo, no? Ang kanang abortion ban na kanang dapat 6 weeks na ang bata, dili na ka pwede magpa-abort. Ana. Dili lang tamo enter di ang discussion kay ilaham mo ng balaod good, di ba? Pero luoy lang. What are we talking about then? Naluoy lang ko kay Adriana, mao lang. Namatay na siya pero dili pa siya patyon because she's Dili pa siya ipa-rest. okay because she's hosting a human baby. So di ay. Well, if the child grows up fine, then that's good. Kaya naman ni atiman sa iyahan na mo alaga niya ang iyahang papa, iyang igsoon, iyang mga grandparents. Gusto lang ko mabasa og commentary from Kimberly. Ano siya? We need to learn that death is a part of life. Bitaw, tinuod. Nadi, wala. Except kay Enrile, no? Pero tanan yun ta mamatay. Life is for the living and death is for the dying. If it was meant for her to have this baby, she would have lived longer. Even organs must be harvested within a very short time frame to ensure their viability in another living body. Ay, tama. Katong na-discuss na to ang tama heart. di ay. Katong heart nga na gipangahuyan sa turista nga taga UK. Na dapat buhi pa ang body para ma-harvest before nimo ma-transfer to another human. So,
maybe the whole padayon ako basa ang comment ni Kimberly. Ano siya, maybe the whole purpose of Chance's life is for us to become more compassionate in our words and deeds about things we can't control. Let's not forget that Adriana left behind the whole family, including a 7-year-old son, who will also be affected by this tragedy for the rest of his life. Perhaps he or other members of her family will become a leader who will be instrumental in making policies that will guarantee a better outcome for others in these circumstances. At as kaya ang comment, dira ra ko kutob. But she is very compassionate with her comments. So, kudos to you, Kimberly. Uy, Noji, lain na pong comment si Jadalyn. Ano siya? So, how did the baby survive inside her corpse? Long enough for them to extract the baby, asking out of pure curiosity. Corpse din yung tawag. Kanino kay that's essentially what it is. Okay, Corpse. dead naman jud. Dead naman jud to. Brain dead is dead. Is there like an exception to the rule, or do some people wake up from a brain dead situation? I don't know. Have you tried googling? Maybe na I don't know. I don't know actually. Ko pilot. Wait. Before I will ask Copilot, let me just read this. This is an interesting comment. From Maria. Ano siya? I think about how much I spoke and sung to my belly, played music, and my moods affected each pregnancy. For this baby to be developing in a lifeless body, I wonder how that will play out downstream. Hala, bitaw no? Bitaw no? Wala gyud di ba dapat naaman na connection nga naa pa sa tiyan ng bata. Oo. Makadungog na siya ana. Unya maka-feel na ang bata uy. Maka-feel. Maka-feel. Ay, kabalo mo, tinuod ko na siya kay katong nagabuntis ko, si Nathaniel Blanc, naga-interact na siya sa kuntiyan. Dili ako ang gina-interact, ang tiyan ako ang gina-interact. Mulihok ba ya? Mulihok na siya. Basta kotay no kanang gunitan niya kung tiyan murag ana lang niya baka na murag tustukon niya gamay akong tiyan. Murag og kuhito ni naknak ang tiyan ako sa sulod para manguhit sa bata. Mubalos. Ay, mubalos. Oh, mubalos. Oh, ingana na sila ang mga baby sa tiyan. Ang mga fetus di ay sa tiyan. Unya kay ang baby wala na may mama. Wala interaction. Wala engagement. Murag social media engagement. Wala interaction. So, dili na ta mahuman ani nga topic, guys. Medyo sad siya, pero dili lang ko ganahan mo comment about silang abortion law, kay wala man ta ana dili ta makialam. Pero naluoy lang ko, mo lang na akong sentiment, naluoy ko kang Adriana Smith nga gihimong incubator. That's essentially what it is. Gani. Dili na punta next, kang Katy Perry and Orlando Bloom. Nagbulag na di ay. Oh, manglibak na pud ta. Oo. Mo sidestep na ta, manglibak ta. Kabalo mo, guys. Kisa si Katy Perry, sample. Nagsample na to sa una, oy. Baby, you're a firework. Come and let the colors burst. Na. Okay, very good. Kisa si Orlando Bloom. Sample. Di, siya ni si Legolas, guys, sa Lord of the Rings, okay? There's no other Legolas in the world. O siya ang pinaka-iconic na Legolas. Wala mo po ilain good sa mukha ninyo eh. Sa mukha, oy, wala may layo Legolas. Naapo na siya sa Pirates of the Caribbean. Ay, oo. Guys, nagbulag na sila. Pero, karon lang ko nakabantay. Dili di sila kasal. Oh, dili di. Binako kasado sila. Ang headline man good is Katy Perry and Orlando Bloom split and their engagement after 7 years together. Hala no? Wala ko kabalo ngay nga na day, guys. Pakasal unta sila sa una. Onya. Pakasal unta sila 2019, 2020. Unya mo lagi to ka nag-COVID ban. Ay, oh. Kuan ba tanan ato, postpone ba tanan kinabuhi ato. So mo to wala sila na dayon, mapakasal unta sila. Nabiya sila yung anak no, si Daisy Dove. 4 years old. That's their child. Unya, nga nung nagbulag sila, wala takabalo. Pero na-speculation nga stress do kayo ni si Katy Perry aside from her flop album na nastoryahan pod nato sa atong podcast. Nastoryahan ba nato? Oo. Okay. Nastoryahan nato ang yung flop album. Kato pong astronaut siya. Katong nag-astronaut siya. Kaya nag-suffer ang iyang image. Mura siyang na-jologs ba? Mura siyang na imong jologs. Mura siyang na-joke.
Nahimo siyang joke jud. Dili siya, we wouldn't take her seriously now, but I would like not anymore. But to give her some credit pud no kay grabe pud mo. Gwapo ba jud kayo ang album na One of the Boys og Teenage Dream. To her credit also, she also doesn't take herself seriously. Yaga-yagaon pod siya. She's also silly. She's also silly. That's true. I've seen some of her interviews. Nadyo siya pagkagara-garaon. Wala lang, ibalitaan lang tamo kay wala dyan ni pulos nga balita. Kuan siya, nagbulag na daw na sila sa una. Sa una pa, wala pa sila anak. Kay, lahi kaayo daw ilang kalibutan. Although they're both celebrities, lahi manggod ang medium ni Katy Perry. Lahi ang medium ni Orlando Bloom. Si Katy music, si Orlando Bloom is Hollywood. They're both busy. Murag maglisod daw sila og kanang connect. Tapos, karon I think mao gihapon ang problema. In addition to, katulad ang image ni Katy Perry, mao gihapon I think ang ilahang problema. Like, they both have different worlds. The same world but different. Gani. Ana gyud siguro na dili mo kailangan gyud no for longevity basig dapat same og hilig. Yeah, same pud mo og kalibutan, I think. For longevity lang jud pud ni di na exception na pud mo ingon si Darling patakar ng insert akong lula og lulo lain mas laghilig pero exception na pero ang ako lang bas I think for longevity need og similar jud mo og lifestyle, similar mo og likes and dislikes. Kay kung dili mo similar, what can you talk about though? Magsige ra mo lalis. Nothing. Gani, no. And fun fact no, sa mga wala kabalo, kani si Katy Perry, ex na niya si John Mayer. Oo, naingon na nimo. Kabalo mo guys, medyo natoy time nga na-obsessed yung kong John Mayer. Gibasa na ko ang libro ni Jessica Simpson. Chismis kayo tong naa dito no. Kay na-obsessed man gud si Jessica Simpson ka John Mayer. So some parts of it they talked about John Mayer and Jessica Simpson's relationship. Napoy murag na hapit lang na murag ka ng dili. I mean, what I mean is, nakita na ko ang batasan ni John Mayer through that book. Kuan siya? Unsa iyang nakita nimo na batasan? F-boy. F-boy siya. Naay nag-comment? Si Nathaniel lang, hilay daw akong tingog. Hello. Okay. Mura siya F-boy, guys. Nya karon, before sila nagkauyab ni si Katy Perry ug si Orlando Bloom, ang nagkauyab kay si Katy Perry ug si John Mayer sa. Oy, kadali lang. So, gisundan ni Orlando Bloom si John Mayer. Si John Mayer. Gisundan niya. Dili si Russell Brand. Like you mentioned to me earlier before the recording. Si Russell Brand is before pa dyan kang John Mayer. Pagkuman ni Russell Brand, si John Mayer. And then pagkuman ni John Mayer, si Orlando Bloom. Wala kunoy overlap si John Mayer ug si Orlando Bloom. But I doubt that. I doubt that. Naa kay opinion na bata na sige daw. Feel ko lang kay on and off relationship man gud si Katy ug si John Mayer. So na sila on and off again situation. Meaning base na ay overlap kay nagbulag daw si Katy ug si John Mayer 2015. Then early 2016 like January nagkaila si Orlando Bloom and si Katy. So basin kay it's too soon to tell kung nagbulag na ba gyud with finalization jud. Nagbulag sila end of 2015 then pagka sugod sa 2016 by January nagkita sila ni Orlando Bloom. Wala jud nagka-interact og balik si John Mayer og si Katy Perry atika oy. Kuan di ba? Nag-mention ka si Katy Perry si John Mayer on again off again. Si Katy Perry si Orlando Bloom nagsugod on again off again. Mao gani na akong ginaingon. So mao na ang ilahang ginaingon nga mao siguro na ang style para ma-blur ang lines. Para dili mailhan ba nga, gidungan niya. So, on again, off again. Gipalabas nga, on again, off again ang duha. Yan na po ni ka ng isa ka silly interview ni si Katy Perry kay James Corden na show, no? Gipangutan na siya kung i-rank niya ang mga boyfriends from the top to bottom, kaysa daw ang top lover.
Kadali lang, kano sana niya giingon? Ay, kano sa 20 siya interview? 2017 na interview. So, sila na ni... Sila na ni Orlando Bloom. Oo niya, unsa may giingon niya? Ambot kung on and off ba sila no. So basic off. Kay pag interview, ang tana kinsa ang top lover. Oh. Ang gitubag si John Mayer. Ang top di 1. ay ba? Top 2 lang si Orlando Bloom. Dili na, ano, oy, dili siya top 2 ang dili iyang siya formal. current. Dili siya formal na pagka. Dili na, ano, top 2 lang ang iyang current. Gani no, dili formal na pagka-istorya. Dili siya formal na bayhana. Buang ning bataan ni, buang ning bataan ni, buang ni si Buang ning Katie. bataan ni. Ay nako. O guys, mura to diri ra ta mahuman sa ato Uy, kadali lang. Uy, wala pa ba na confirm na alay third party source pero wala nag-confirm mismo si Katy Perry si Orlando Bloom nga nagbulag na sila na alay close source. Ang US Weekly or Us Weekly? Mao ba? Dili din confirmed. Oh, wala na gi-confirm na alay source. Dili uy basta na nagani leak na mga ani kring. Tinuod na Tinuod siya. na na? Tinuod na siya. Sige, kamo good. Na siya. Mm. Nga dili na ta mahuman guys. Gusto lang namo i-shout out ang amo ang commenter na si Oo. basta ha, nasa imo ha. Natay commenter nga si CC. Asa man ang comment? CC, unsa yang comment? Nag-comment siya sa ato ang episode 71 about katong nagstoryahan ita about K-12 na tanggalon na ni Senator. Ano siya? Ako lang sad nino, don't give your opinion lightly without knowledge sa subject. Actually, sakto na imong idea, host. Ang purpose gyud sa K-12 kay skill-based, but ang problem, dili ka keep up ang instructor kay wala sila expertise ana ilang gitudlo. Ang ending, ma-theoretical sila balik na defeat ang purpose. End. Sisi, gusto lang ko mag-apologize kay she felt na we have no knowledge sa subject. Sa bagay, wala man pud tayo knowledge sa subject. Ang atong knowledge is from a POV of parents. Sisi, mag-sorry lang ko daan. Sorry kayo no, kay na-feel ni mo nga wala me knowledge sa subject. Gusto lang po nako, to be fair lang po sa amuan ni Kringkay, we never claimed to be experts of the subject. In fact, kung listener jud ka from the beginning, we always claim to be experts sarcastically. Oh, ironic lang ang tanan. Oo. Dili mi expert jud actually. Oh, pero tama man po ang iyang Pero tama imong comment. Na resonate man ko sa iyang comment nga. Bitaw no, murag dili siguro ta kaayo magpagawas og opinion nga kaayo tay alamag kay murag lain man pud paminawon. But the problem is this is the theme of our podcast. We discuss hot topics and then we give opinion about it. Oh. It's very hard to not give opinion when we talk about it na diri sa podcast. Lisod ko ayo ay kanang magstorya niya dili kanang naay hot topic niya dili nimo tagag opinion niya. Kagawaso na kayo mo opinion ba? It's like our setting here ni Kringkay is just a discussion between two sisters. Oo. Or if you would consider us friends. Now, di ba pag magstoryahanin mo sa inyong friends, although you're not doctors, although you're not engineers, although you're not therapists, although you're not psychiatrists, although you're not police officers, nadyo kay opinion permente. So mo na mo adiri no. Oo, and this is our setting. If you are going to this is not for CCA, but this is for the general audience that's listening to us. If you're looking for a podcast that is like an authority to a subject na, for example, if you're looking for a business authority, if you're looking for a psychologist point of view, lawmakers point of view, politicians point of view, this is not the podcast for you. This is just two sisters talking about hot topics. That's it. This is why our podcast is called Dili Ni Advice. Because we are not giving advice. We are just talking about We're giving you advice. Pero dili ni advice. Oo, di nga na, Jude. I can't. The title itself is ironic. Pero Sisi,
tama man po tayo mong giingon nga kanang. Tama na siya, but pero lisod kaayo siya buhaton ay kanang No. don't give your opinion. no, to be fair, we Kailangan dyan may buhat ang opinion. pero to be fair, no, Sisi, to be fair, we did not claim to be experts at all. Ayaw In siya fact, awaya, if bi, ayaw awaya. awa yun. Ayaw awaya. Awa yun. Listen over yan, no. Atik lang, Sisi, oy. Atik lang. Dili ba, nga ko lang kay, if she really listened from the beginning, she would know that we are not here to be experts. We are just here to be talking about gibberish. Oo. And So if she's looking for legitimate references and information from a podcaster, this is not the podcast This for is you. not it. This is not it. I would Kung ano na siya, recommend. background noise podcast. Yeah, we are background noise podcast, and in fact, we are about to be adding bonus content by playing games, which is so Yes. irrelevant. Hoy na ako ingon, gusto po na ko komenta ng iyahang giingon pod nga kanang ang purpose sa K-12 kay skill based, but ang problem dili ka keep up ang instructor. Kay wala sila expertise ana ilang gitudlo. So ngano? wala sila So sisi. Nganong gihimo silang instructor kung wala sila expertise ana nga topic? Dapat gid improve ang program jo, dili tanggalon. So mao gihapon, I stand my ground, dapat dili tanggalan ng K-12. We just have to improve it, our instructors and everything. Ako, pwede man dili tanggalon, pero kung tanggalon yun, pwede karon na. Kaya hapit na humano grade 10 akong anak. Para You mentioned. maisa na, guys. Para ma-appeal po siya sa dili ma-appeal sa 11 o 12. Noon sa naman mo, dili man mo formal, guys. Oy. So muna, dagan ra kay mig opinion para i-keep. Muna nagtukod jud mig podcast para nagtukod og podcast. Guys, kana filtered pa gani ni. Kaning among podcast filtered pa ni kay kung kami lang jud duha ang mag-istoryahan na mas hindi ka nais-nais ang mga maririnig ng aming mga listeners. Naadyo may laing mga panglibak nga wala maabot diri sa podcast. Oh, pero guys, ang amo mga opinion, ayaw mo ka-stress ana. Kay irrelevant jud mi sa world. Our opinion does not matter. We cannot change laws. We cannot change the world. We cannot create peace. Uy, we can raise awareness kay para Kana. So Di ako dapat to. ang ato ang title sa podcast kay raising awareness without you asking. Dili me aware. Oy, pero Sisi, I appreciate your comment. Oo, salamat po kaayo. We love the comment. We love the comment. Nakatuon jud ko nga bitaw no dapat mag-read ta further sa ato ang mga opinionan. Pero mag-opinion gihapon me. I don't think so. Maski pag mag-read tag taman, Kring. Oh. Maski pag i-read na mo nag 24/7, dili gyapon ta expert, Kring. Ay dili gihapon. Uy, Dili ta gyapon expert. All I can say is I am an expert sa Game of Thrones. Ask me anything. AMA, ask me anything. The lore, the history. From the Mao ba? Doom of Valyria. Pwede na ako na istoryahan sa imo, ha? Mo ba? Oo. Pero kanang usaw na mo pag-discuss sa among mga topic, mag-give og opinion if we are to claim experts on every field. Dili na mahimo, guys. Imposible na siya. Oo. Unsa to ingon ni Tyler the Creator, P? Tanang tao daw ron podcaster. There are too many podcasters. There are too many podcasters. We need electricians. We need carpenters. We need painters. We need technicians. Nako ingon. Ano saman? We're not complaining that there are too many artists. There are too many actresses and actors. There are too many musicians. We're not complaining. This is a whole different world where you can't get too much of it. Naglagot ko kay Tyler the Creator. Ngano nang hilabot ka sa mua? Wala man mi nahilabot sa inyo, ha? Wala man mi nang hilabot sa inyo, ha? Ha? Nang naway mi nga dagan kay mo rapper? Pila mo ka rapper sa Spotify? Pila mo ka rapper sa YouTube? Dagan na kayo mo! Nahilabot sa ila, ha? Dagan na kayo mo! Nahilabot man sila sa ato, ah. Dagan na kayo mo, mga artista! Ha? Ang uban wala na discography, wala na mga filmography. Wala na gani ko nagreklamo nga daghan kaayo balik-balik ang mga kanta ninyo? Pare-parehan na lang og sound? Oo. Wag ko nagreklamo nag-rip off og mga kanta. Tyler the Creator. I don't even know who you are. Kisa mo na siya. I only know him from his tweets like this. Pero wala ko kabalo sa iyahang music. Ngano nang hilabot ka sa mga podcaster? If there's a million podcaster, why not?
Not N-A-T. Wala man gani minigreklamo nga daghan ra kaayo og Turista. Mo ganito. Dagan kay turista. mo ganito. Sa Daghan Baguio, ra daghan kaayo kayo. og rapper, mga rapper who are ugly. I don't even like them. Asa pinakapangit nga rapper na imong nakitaan? Ako si Chameleonaire. Pinakapangit, 50 Cent. Ang grabe po ka, uy. Gwapo si 50 Cent. I wouldn't say he's ugly. Ay, dili po siya ang pinakapangit yun. Dili man. Uy, gwapo si Ja Rule actually. Oh, Gwapo, I like gwapo Ja siyang Rule. rapper. Gwapo siya. I'm not even a fan of ASAP Rocky. Nakailala na ako siya kay boyfriend siya ni Rihanna, but he's very handsome. T.I. is also very handsome. Si Kuan, si Anderson Paak, dili siya gwapo. Dili siya. Dili kayo. Dili kayo, pero okay na. Okay lang. Anay appeal, sex appeal. Oh, ganahan ko sa iya katong What so you doing? sweet. So nice. I won't buy unless you like. Unless you like. Ganahan ko itong part. Gapo. Oo. Kisa man na si Tyler, the Creator, ano mang hilabot ka sa mga podcaster? Wala Wa- mo nailabot sa inyo, ha? Wa magay ko nang hilabot, nga dagan kay vlogger. Oh, wala mo may naglabot-labot nga daghan kay vlogger sa Dagan kalibutan. kay vlogger. Diri pa lang sa mong balay, na isa ka vlogger. Akong father-in-law. Hello mga katropa. Huy, ang amo ang taxi nga nasakyan katong gikan tag airport. Among taxi nga nasakyan kay naa siya post Ansa daw? nga kanang murag gina-create niya ba nahuman na siya og type sa iyang text. Ansa daw? Nahuman na siya og type kanang hindi mo masusukat ang kapangyarihan masking madami ka pang pera. Mga ingana. Naka-draft na yung post. Naka-draft. Pwede na i-post, publish. Pwede na i-post, publish. Unya, pag click niya og post, pak! Nakita na ko ang estimated earnings, $24. Ay, ano siya dollars? Nakita na ko ang iyang following, 40,000 followings. Ay, maubo. Ang amuang taxi driver na ay 40,000 following. Ay, salamat. Wa magani mi nagreklamo ana. Isa lang ka-text post niya masking unsa iyahang i-text ka na siya $20. Mo to estimated earnings. Guys, let them be. Let people be. Mo nang sinugdanan sa war. Kay magbutbuot manggod mo. Magbutbuot mo ba? Kanang kung makasakit, siguro magbuot-buot ka. Para ni Hitler, nakasakit siya. Nag-genocide niya ang Jews. Oh, mag-outcry ta. Pero wa man mi nakaunsa diri na baday may gibuhat wa man. Dili man kita ang point ni Kuan Tyler the Creator. In general man to. Mga podcaster Oh, daw. daghan to kag podcaster. Pero mi nang kilabot. Pero guys, let people be. Let Christians be Christians. Let Muslim be Muslims. Let gay be gay. Let straight be straight. Oh, hindi ay mo. Kay para walay war. Diha magsugod ang war. Kay nagabut-buot mo. Gina-impose ninyo inyong gusto sa laing tao. Ang gusto niya, gusto siya mabayot. Pero dili ka gusto mabayot siya. Nganong ikaw magbuot sa iya? Nga dili man na imong lawas o tintin. Mo ba? Oh. Oy na ay comment si Van Blank. Ano daw? Nindot ba ya ang Tiny Desk ni Tyler the Creator? Dili ko ganahan sa iya ha. Dili ko ganahan. Kay ngano manghilabot ka sa mga podcaster? Di wala po kadungog kay Tyler the kanang I mean, I know of him, but I've seen him. Pero wala ko nakapaminaw sa iyang music, but I'll see. No, I'll not see. Iyahan ng exposure tactic kanang mga controversial statements para na makailas. Kinsay din ni si Tyler the Creator? Ako ani siyang paminawon. Iha din ang marketing strategy. Marketing strategy. Kaya para mailhan mo si Tyler the Creator. I think. Wala ko i-aral sa mga Tyler the Creator. ay tama di ay nakita na ko siya sa unsa to nga skit kanang why you coming to my birthday party on my birthday with a birthday gift for my birthday and my birthday party. Basta ni ana siya. Unya, to babae, happy birthday. Dili babae ha, puro sila mga cross-dressed men. Murag skit lang good. Unya iyahang gi stab og glass sa ulo. Amo ba? Vine lang good to oy. Why you coming So to my homophobic birthday po siya? Dili kay siya po nag-cross-dress. Ay, po nag-cross-dress po siya. Okay. Wa magay mi nagbuot na nag-crossdress ka. Tyler the Creator. Di mo man ang sinugdanan sa war ka nang magbutbuot mo. Just be stoic, guys. Just let people be. Just nonchalant. Mo gani na ikanta ang Beatles na let it be. Tinuda siya. Let people be, let everybody be. Kung silang gusto pasagdi lang, unless kung kana lagi ingon ni Kring na Hitler,
Kana mag-outcry tang tanan, magwilga tang tanan. Pero kung ang tao wa nakasakit nimo, wala nang hilabot sa imo, pasagdi ra na. Gani no. Maski pag ihang Ginoo mo siya akong Ginoo kay si Katy Perry. Pasagdi. Pasagdi. Dili kumutuo kang Jesus Christ, si Katy Perry ako ang Ginoo. Pasagdi. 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 Kasi mo ingon siya wala ko'y Ginoo. Pasagdi. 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 Mo ingon gani siya lalaki ko, straight ko, pero na ako'y relationship kang kapwa na ko straight nga lalaki. Pero straight ko. Naglibog ka? Pasagdi! Pasagdi na! Naagoy uban ana ba? Na kanang naglibog man ko kung unsa ko kay kanang dili ko bayot ha pero kanang mura man kong na murag maatraka man ko sa ako ang friend uy. Ayaw na pagpamoblema kung unsa imong label kung unsa ka. Ang importante ang imong gibati. Oo, ang imong gibati. Nga ganahan di ka atong imong friend. Oo. Simple lang man na, guys. Pasagdi ra na niyo mga tao. Wa man kana nang hilabot sa inyo. Wa man kana nang hilabot. If it's Wa man kana dangerous na, di labot-labot. Dili man ka siya maka-affect directly sa inyo hang day to day. Pasagdi ra na. Pasagdi ra. Bitaw. Oh, mo na among opinion. Opinion na mo na. Dili mo expert. Pero opinion lang na siya. Tama ka na. Tama ka na. Oo. Maura to, salamat kayo guys. Og, diri na ta maundang. On to our next episode, Sugilanon. Hey everybody, welcome to Sugilanon. Ordinary people, extraordinary stories. Ako si Darling Baya guys. Wala ko ta introduction sa mga Wala Sugilanon. tayong intro sa Sugilanon. Okay, ako si Kringkay. Ako si Darling, kana lang. Ay, nata intro oy. Unsa man? Nata intro sa Sugilanon, nagpatakara mo. Ay, nade. Balik O, balik ka lang, God. Para mailhan nila. Ay, mo din na. Oh. Ginabalik man ako. Sige. Yes, hello again sa Sugilanon. Unya, unsa may topic na to karang adlaw? Naay nagpadala og sentiment og story sa Peso Sense. Basaha, Tagalog ni siya. Pero Sa Peso Sense. oo, basaha Kring, basaha. Oh, sige. Basaha. Diara ta sa Peso Sense na page. Oo. Ana siya, hindi ako boto sa GF ng anak ko. Nalaoy. #payong kapeso. Okay, go. Basaha. Tarunga ha. Wait lang. Katul ka kong ilong ba? Taas-taas niya iyahang story, so buckle up. Alright. Sana ay ma-post ito at please hide my identity Mau ba? dahil marami akong kakilala na member dito. Mau ba? Manghihingi lang po ako ng payo tungkol sa problema ko. Mau ba? Ito ay tungkol sa kasulukuyang GF ng anak ko. Ah. Hindi ako boto sa GF niya ngayon. Lisod ni. Ako po ay isang nanay na lahat na lang yata ng mabuti ay ginawa at gagawin para magkaroon ng maayos na future ang anak ko. Hindi ako perpekto. Pero buong buhay ko, pinagsikapan kong mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Nag-sideline ako para dumami ang income at makapag-aral sa maayos na paaralan ng anak ko. Mau ba? Nagtinda ko ng RTW. Kakanin, Avon, kahit anong pwedeng pagkakitaan, pinasok ko. Mapagtapos lang siya sa magandang paaralan. Feeling na ako, only child niya anak. Oo, I agree. Ngayon, unti-unti nang nagiging maayos ang buhay niya at nakapagtapos na at may magandang trabaho. Akala ko magtutuloy-tuloy na ang pagganda ng buhay niya. Pero para akong binangungot. Binangungot? Kasi ang kapalit pala ng paghihirap ko ay isang babaeng sa palagay ko ay magiging hadlang sa anak ko para marating pa ang kanyang mga pangarap. Mau ba? Ordinaryong babae lang ang girlfriend niya. Unsa da iyang anak? Extraordinary. Unsa mo royal? Hindi naman sa hinuhusgahan at minamaliit ko, pero kita mo pa lang sa pananamit, kilos at pananalita. Mahilig mag-TikTok at alam mong liberated. Ramdam ko na hindi siya nababagay sa anak ko. Mau ba?
Hindi ko talaga alam kung bakit siya ang napili ng anak ko. Marami naman dyan na babae na mas maayos at disente. Disente, nangitag disente. Nagwo-work siya as cashier sa isang kilalang drugstore. Oo, wala dapat akong pakialam sa love life nila, pero bilang isang ina, nararamdaman ko na ang GF niya ang magiging hadlang para makamit niya ang mga pangarap niya. Kaya feeling ko ay dapat akong makialam. Mao ba? Pagdating sa ugali, mabait naman ang babae. Mabait man di ay, Mabait guys. man di ay. Malambing at maasikaso sa anak ko. Ganino, hindi na. Siguro nga yun ang plus factor niya. Pero hindi sapat ang mabait, malambing at malaga lang, di ba? Dapat may kasamang direksyon sa buhay, di ba? At may pangarap din. Mo ba? Ay upod. Nakausap ko yung best friend na anak ko. Nalaman ko na minsan na pala silang nagkaroon ng tampuhan ng GF niya kasi hindi raw makapag-ambag si GF sa mga out of town trips nila. Anak ko pa ang nagbayad ng lahat, pati pamasahe, pagkain, pasalubong. Mao ba? Kung labag sa kung bukal sa loob ng BF, okay naman siguro na. Kabalo na mo, guys. Hapit na ko maglagot. Bawat okasyon din, anak ko lang din daw ang nagbibigay ng regalo. Yung babae ang dahilan, breadwinner sa pamilya. May 2 pang kapatid na pinag-aaral. May pambili ng makeup at mga damit online pero di man lang mabigyan ng kahit na simpleng regalo, anak ko. Mao ba? Ano kabalo siya nga na ay nag-order online. Malay mo. At heto pa ang matindi. Atat na atat daw ang babae na mag-open ng joint savings account. Uy! Di pa man sila kasal? Para saan? Feeling ko yung anak ko lang ang maghuhulog sa ipon na yun kasi siya lang ang may maayos na trabaho. Ano ang iaambag ng babae? Sakto lang ang kita niya sa araw-araw. Minsan nga kulang pa. Ang itatanong ko lang, mali ba ako na manghimasok sa love life ng anak ko kung alam ko na mapapahamak siya balang araw? Ayokong pagsisihan ng anak ko at ang magiging desisyon niya balang araw. Kaya ngayon pa lang, gusto ko na mamulat siya sa katotohanan. Sayang panahon. Marami pang makikilalang mas matino at disenteng babae ang anak ko. Nasubukan ko ng kausapin ng anak ko pero ang sagot niya sa akin, mahal niya raw at masaya siya. Dito ko napatunayan na totoo pala ang kasabihan na love is blind. Mao ba? Love is blind. As far as the eye can see. Dung dung dung. Naniniwala ko na hindi lang love ang bumubuhay sa isang relasyon. Paano kung magkasakit siya? Paano kung wala siya ng trabaho? Puro love na lang ba? Hindi naman maipambabayad ng love ang love na yan. Ayoko pong maging kontrabida sa paningin ng lahat pero ayoko ring manahimik habang unti-unting napupunta ang anak ko sa buhay na hindi ko pinangarap para sa kanya. Walang ina ang gugustuhing mapahamak ang kanilang anak. Mothers know best. Mo ba? Ang mga anak na hindi marunong makinig sa magulang ay ang kadalasang napapahamak. Mo ba? Mo ba? Ano ba ang pwede kong gawin para matigil na ang kaibangan ng anak ko at maging maayos ang buhay niya? TY sa mag-advise. Nangayo siya advice ha. Nangay siya advice. Madam, nangayo ka advice ha. Andam na diha, andam na, andam. Paminaw, madam. Paminaw, madam. Nalago na. Pagtunog Bisaya, madam. Kayo mag-Bisaya na rin. Medyo na pagkakuan siya. Dili from what I've heard, dili man yata siya dato jud. Dili siya dato. Pero ngano mata pobre ka? Ngano, dili ani ni siya. Gusto niya, na ako yung opinion eh. Wala ko nag-ingon nga nakaila ko ani nila. Opinion ako ni. Ang gusto ani nga mama, siya na pud ang buhion sa iyang anak. Karon nga naanay trabaho ang iyang anak. Mo na feel. Wala man it's not explicitly said na gusto siya magpabuhi siyang anak. No, but I can read between the lines. Mao ba? Kay dili man siya dato. Mao ba? Ngano nabala ka man siya nga ang iyahang anak. Ginagastuhan ng iyahang girlfriend. Oo. Gusto siya magpabuhi sa iyang anak. Gisayangan siya. Oo.
reading between the lines, I feel na mura po siya mata pobre. Murag, Siguro, you can, pobre na pobre po. oo, she considered her son graduated through her efforts, a big achievement. For her, that's like a very rich accomplishment from her side. So dapat ing anak po ang level sa mapangasawa sa ihang anak nga lalaki. Og feeling nako katulagi no. Ingon ka nga mara siyang magpabuhi. Na, wala man. Or gusto niya makapangasawa og dato kay para mahimo pud silang dato. Layo na kayo mig layo na kayo observation guys, pero ayaw mi ninyo i-dismiss. Nanglibak raman pi. Nanglibak raman mi. Oo. Murag ug kamo, ay mo pagpalimpyo-limpyo diha. Nagalibak man pud mo. Ay kung ati ka. Mo ni dapat ang atong title sa atong podcast kay Dili Ni Libak. Dili ni libak. Kanang nako ingon ba? Kanang gina-track down lagi niya ang activities nila sa boyfriend girlfriend niya. Sa anak niya ba? Sa girlfriend ba kabalo lagi siya nga daghan og order. Dagag order may syempre naman jud kay huy taysa. Before anything else, let's not discredit her. She's a mom. She's a mom that is very, very, very concerned jud sa iyang anak. Attentive kaayo siya sa life sa iyang anak. Sometimes there's a gut feeling that we can't dismiss. Naay nga na, like dili nimo naay something wrong yun. Dili na ko feeling babae ni para sa akong anak kay nakoy ma-feel nga, nakoy intuition. Dili na to na i-dismiss. Maski unsa iyang feeling, valid ka na. Valid na siya as a mom, di ba? Yes. Oo. Pero from what I've heard, murag adult na imong anak, madam. Nag-graduate na good. Nagtrabaho na ganito. Nagtrabaho na good. Oo. So kung unsa man ang ihang agian sa life, ug mag-fail man galing na siya sa ihang current girlfriend na dili ka ganahan, pasagdi lang na siya nga mag-fail. Be there. Oo, be there. Kung ma-fall, kung sa tawag ani, kung malugmok jud siya gikan ani nga relationship, kung tama imong gut feeling, nga mali nga bayhana og ma-fail imong anak, pag abot sa failure, just be there. Ana na lang. Kay moagi man dapat tatanan o failure. Tama ka na, tama. Moagi man dapat tatanan. Nay, dili perfect oy. Dili. Alangan na imong anak pagka-graduate ni katrabaho, gwapog trabaho, dakog sweldo, tapos nakakitag babae, gwapog trabaho, dakog sweldo, dato. Perfect kayo tanan. Smooth wala flowing. Siya pagsulay sa kinabuhi. Tapos na happily ever after nagkaanak og duha, nya kasundo kay nimong babae, mutahod sa imuha, anto da matay na lang mo tanan o walay problema. Is that even possible? No. Tanan ta mo agig ka kahirapan. Mohagi gitag ka ng challenges, mami. Kalisod. Oo. So nga advice na mo sa imuha, mami. Kaya na ngayon magkag-advise, ay sig kwan dia. Just literally be there for your son. Oo. Just literally be there. Kung mao ganitong giingon ni Darling, kung masakitan man siya, kung mag-fail man ning relationship, be there to catch him when he falls. Gani. Kung masaksid ang ilang relationship, kintahay magkatrabaho og maayos ang babae, unya kanang moasinso pud sa kinabuhi ang babae with the help of your son, they will build each other up. Then be there for your son to celebrate. Gani. Ayaw kayo pag kanang kontra kayo, mami, ngano. What if makadayon gina niya? Kanang baybayhan na. Malayo gud yung loob. Malayo noon ang loob sa, if not sa imong anak, worst case scenario is imong apo. Imong apo, mulayo ang loob sa imuha. Kaya syempre, dili madlok naman na imong ugangan nga mo, ay umagad na mo, kikita ni mo. Mauna ang worst case scenario na malayo ang loob sa imong sariling anak sa imuha. Mauna ang dili mo gusto. Unya, kanang napakoy ingon. Ngano nakaingon ka nga bati ni nga babae nga sa imuha na mismo gigikan. Breadwinner siya na ginapaskwela pa niya ang duha ka igsuon. Nya wala doy pangarap. Ngano nakaingon siya nga wala pangarap. From the character that you mentioned, murag nice siya nga girl. Murag nice. Kaya helpful siya ba?
Kay Oh. ginapaningkamutan niya nga makahuman pod iyang mga igsuon. That's a good character to have as a person. Nga kanang helpful, thoughtful, generous. Unya maalaga man daw sa iyang anak. What are you looking for? Niingon bitaw siya no, niingon siya nga Maalaga man sa iyang anak. mabait ang babae, malambing at maasikaso. Oh. Oo. Unya, ang problema nimo hindi makapag-ambag sa mga trips, Mao lagi, sa kwarta pamasahe, lagi ang pagkain, problema. pasalubong. Kay kabalo naman ka sa answer anak mami. Ang answer anak kay breadwinner lagi siya. So saan niya pag-amot? If your son voluntarily muhatag o manlibre ba? Mm. Ngano dili good? Why not? She's a girlfriend. Your son may be into Disney princess treatment. Basin lang. Kasi ganahan man pud siya, na-appreciate man pud niya ang iyahang girlfriend bisag walay ambag. So O ganahan siya manglibre, ganahan siya ipamper Oh. ang iyang girlfriend. Like, uy, Yeah. I will take you out. I will take you to places you've never been. Ano ba? Shorty, I could take you there. And we can move to the slums where killers get hung. Shorty, I could take you there. Muna iyang ganahan. Oo, nga ana. Unya kay makialaman jud ka. Ayaw kayo na ipadayon mami kay basin ang worst case scenario jud magkadayon na imong anak ug katong babae. Malayo ang loob sa imong mga apo. O if not your son, katong mga apo nimo. Pero napoy chance na imong son mapariha. So, just be there to support him. Mm-mm. Kung mo lagi ang feeling lagi nako kay nasayangan siya sa kwarta na ginaspend sa girlfriend na dapat ma-spend sa iya sa as a mom. Mo na akong feeling. Wala ina ba? or gusto niya makapangasawa og datu para may muna pa sila datu. Mao ba? Oh. Mo gani I'm grateful for my in-laws no kay kanang dili ba ako perfect. I'm very loud. I'm very opinionated. I'm sure they have something to say. I'm sure they have something. Sa man imong na asawa na Nathaniel Blanc. Banha mga yun na. It's true though. It's true. Pero I haven't heard a single thing. I haven't heard a single thing. Wala gyud na sila gapakialam. Wala gyud na sila naga ano tawag ana. Walay makaabot sa kuha kumbaga. Og I'm sure dili gyud na nila kuan. Dili na nila ginabuhat because they love their son and in turn they love me. Ana ba? Ingana dapat tanan in-laws. Inguna na dapat tanan in-laws. Ingana dapat tanan in-laws. Oh, ingana dapat tanan in-laws. I believe our mom is like that too. Oh, oy. Kay wala man niya ginaaway atong mga bana. Wala. Wala jud. Wala niya giaway ang asawa sa tumba na wala man. Oh, si Casey. Si Oh. Casey. Ang namoblema kay wa ni bayad ang check-in. Wa ni bayad ang Nag-check-in. Ang nag-check-in nga naa dito ang gamit sa unit. Wa ni bayad. Moto. Oo. Muna, Casey. I-block na to. I-block to nga Mo guest. na Casey. Pangita sa og bayad before ka magpasulod. Bayad muna bago check-in. Welcome to Davao Condos for Rent by Casey, where you pay first before you check in. How may I help you? Observation, may I help you? Dapat yung una na ka, Case. Oo. Sabi si Casey. Oy. And I believe we're the same in-laws. Oh. I believe so. Basig di mali ko. But I feel like yung anak ko, I don't pakialam. And in fact, when, di man mawala naman yung mga mag-away ang mga mag-asawa, no? In fact, when they do away, atong kuya o atong sister-in-law, ang atong ginakasaba ng atong kuya. Nganong kasaban man po na tong sister-in-law nga, makarelate man ta sa iyang gibati. Ang ginakasaba na mo among kuya. Mukampi jud mi sa among sister-in-law. That's what it's all about. You have to make the person entering your family feel welcome, feel loved, feel like part of the family. Makulbaan ko ba no? Kay only child ba yan niya akong anak no? Basin may anak ko ba? Sa pagkakaroon, ang wish po unta, dili ko helicopter ma'am. Helicopter! Unya, feel, unta lang, ma-let go na ko akong anak pag ano na siya, pag adult na siya when When he's a soldier. when he's adult na, doing adult things, unta masuportahan ako siya sa iyang gusto. What if ihang naasawa kay kanang she don't like you? Like you try your best to like her but she deliberately
gives hints that she don't like you. Unsa man ani mo? That would be a red flag. I mean, I would hope that my son would realize that himself. Nabi ako'y kailang nga anak ring. Nako'y kailang nga anak. Na, sus, storyahan na to, grabe. Kanang ginabawalan, buutan, kabalo ko ha, kaning mama ug papa, buutan kayo kring. As in, malumanay kay mo storya ang mama, kaning certain mama and papa na akong I'm talking about, no? Malumanay kayo. But their son is married to a monster. Like, Really? oh, dili sila ipa-visit. Dili maka-visit ilahang anak nga lalaki, ang lalaki man lang anak. Dili ipa-visit sa ilang balay kay pobrehon ba? Pangit og balay, anak god. Dili ipa-visit dito kay nakadungog mig istorya kring. Although kuan naman guni ka lang, ang information is passed around na, pero nakadungog mig istorya nga sa mismo sa mga apo, bali anak nila ba? Ang anak nila nga lalaki nagkaasawa. So na mga anak, ang mga anak mga apo na nila ba? Ang mga apo ni ingon man gud ni mami, di dumi mo ato diha kay pangit tong balay. Grabe naman. Oh, ni ana. So there are really evil people. Naadji mga kontrabida in real life. Abi nimo ko teleserye lang. What if no kanang you try your best to be a charismatic mother-in-law, thoughtful mother-in-law, loving mother-in-law. You try your best to be close to both of them, so that you be closer to your grandchildren. What if you are like that? Tapos kanang ang babae di ay mismo ang napangasawa sa imong anak ang demonya. Kuyawa na, oy, saon kaya na, no? Dapat ang imong anak mismo ang maka-realize nga, this is not good for me because when you're with me, you should be with my family. If you wanna be my lover, you gotta get with my family. Get with my friend. Mo gani no. Unya, ako idea ana no, kung ana na lang manggaling nga total ginadaot na lang man ko as mother-in-law, masking I try my best to be caring, to be loving, to be thoughtful, to be generous, pero the girl na napangasawa sa akong anak would find a way to kanang ilayo jud mi sa akong anak. Kung anak na lang man, let's fight fire with fire. Total gilayo na lang man nimo akong anak, libakon na lang ta ka sa akong anak. Ana na lang. Mulayo og samot Nilayo na gani. Mulayo og samot pag yun. Ay sagdi lang. Fight fire with fire na lang. Daoton, sabotage. Bahala Sabotage. mo dira, oy. Sabotage. I don't wanna do nothing to destroy my What if she successfully destroyed your bond? Wala ka, oy. I will do my best to raise my son in ways that he will realize red flags. Gani no. Amot lang dili man pud gud ta kaingon, oy lahira gyud ang kinabuhi, guys. No, dili man ta ka buot good kinsa ang maasawa sa tong anak. Na pwede day ng arranged marriage, guys. Pwede man. Dili pa pero karon like ako dili ko makaingana oy. Kung Dili. kinsa uyabon sa akong anak wala mo koy mahimo. Dili. Kung kinsa asawahon niya wala koy mahimo. Tama ka. Hopefully I'm very very nice to them. The impression is I'm nice, pero I doubt that. Wala ka lain bud. Na-distract ko sa mousepad. Oy, kaganina pa ka dira. Hugaw ka ayon. I'm making, dili, sa texture lang mo na sa fabric or tiki ko. Dili, sa hugaw na. Dili, kuan siya, baka na ang fabric, baka if you I write have on. mouse pads too. They The mouse pad like is that. dirty? Oh, yeah, look. Na-distract ko. Ay, bantog din nakatulak kong ilong. Ay, nagana-ana ko. Naganahan ako sa mouse pad. Anyway, muna to guys, atik lang to guys ha. Dili ko sabotage type of person. Nako ingon, suportahin lang gid ang inyong mga anak. I'm a flight type of person. I may be loud, but I'm a flight type of person. I don't fight. I flight. I am freeze kind of. Ala, pwede di na inganaon, no? What kind of person are you? Flight, fight, or freeze? I'm a flight. And I'm freeze. Yes. I'm not that kind of girl. Mao na ang bagong title sa tong podcast. Flight or freeze? Fight. Mo to. Unya ang kuan, ang gingon di sa mama nga ang joint savings account.
Ay, joint savings account? Nadungog niya nga storya nga na joint maghimo ko ng joint savings account. Pasag di lang lagi na imong anak. Ambot lang ha, pero kanang dili pa man sila kasal, no? Iyahan na lang gabayan iyang anak, not in a kontrabida way, but kanang moingon ra ka nga, unya na lang mo pag joint savings na kung kanang makasal na mo. Engaged. O kung, Pwede engaged. Kung ma-engage na mo na, kung mag-joint savings na mo, anak. Ako wala ko'y i-advise ana. Pasag di lang jud imong anak nga magimo joint nga no. Yan naman. Kung magbulag manggaling na mag-away sila sa joint savings account, ipaagi sa away. Pag-away mo. Mao ba? Pag-away mo. Ano di ay? Inyo ang problema. Katigwang na nako. Stress pa ko ninyo. Pera mo ko sa bata. Diri sa na bata. Ibili sa na bata while Pag-away you mo figure diha. out your joint savings. Pag-away mo diha. Ambot lang, baka na only child man pud gud ako anak. So medyo murag na ako'y gamay pagka-relate sa mama. Pero my son is not even old enough, no? So ambot lang I don't know. Sige lang guys, kay may lahan na ninyo, ha? Balitaan lang tamo kung nahimo na ba may monster-in-law or the good kind of mother-in-law. Balitaan lang tamo kay sa karon wala pa man na nahitabo sa moa. Ha? I think I'm gonna be a good one. Kay na ko'y role model man good. Ako mother-in-law. Oh, that's so sweet. Oh, I have a very great role model. She's very good. That's so sweet. Oh, that's so sweet. Oh, ganun. And my father-in-law too. Both of them. I have very, very, very good role model. My mother-in-law is also very sweet to me. So we don't got no problems. Mo ganina, we are very lucky. We have good role models. Kay kung what if ang role model nimo monster-in-law pod, di murag may anak pud ka no. Kay wala kay makita nga ay ani dapat no. Murag Or maybe you'd go separate ways. I would never try to be my mother-in-law. Pwede. Mo na siya. Pwede na siya. Unya guys, magkuan na ta, mag-Biz Academy sa ta, then poll question. Nabali lang diri. Pero na mag-Biz Academy sa ta go. Sige. Oh, wala gini tingog. 3, 2, 1. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is ugangan, ug, umagad. Uy, nalibog ko ana. Unsa nang uga? Karon, dili na ko malibog ana. Pero sa una nalibog ko ana. Unsa din ang ugangan ug umagad? Ugangan is your mother or father-in-law. That's ugangan. Oh, that's It's your a parents. non-gender specific parent-in-law. That is your parent, the parent of your spouse. Yes, ugangan. When I say ugangan, it could be the mom or the dad-in-law. Okay? Umagad is when you are the mother-in-law and you're talking about your daughter or son-in-law. That's the spouse of your child. Yes. Your It's a adult child. non-gender specific daughter or son-in-law. Umagad. Umagad. Kabalo na mo guys ha. Katong mga nagtuon sa Bisaya. Mana ka nga unsa man di akong father-in-law, uy kanang pakialamero kayo. Dili na ka mo ingon anak, kabalo naman ka. Unsa man niya akong ugangan oy, very Pakialamero. pakialamero man kayo ni akong ugangan oy. O hilabtanon. Hilabtanon. O niya kung ikaw po ng parent kay, siya man niya ang akong ang umaga dyan, ay man niya yung batasan. Oo, magsige na bag TikTok. Magsige na bag sayaw, enda pangan sa iyang cellphone sa TikTok. O niya masibag palibre, pamasahe og mga pasalubong sa mga trips nila sa ako ang anak. Unsang klaseng umagad ni siya? Dili ko ganahan na ako ang umagad, magsige man og pa-deliver og TikTok ng mga sinina. Magsige na bag Shopee. Mura bag dagag kwarta. Shopee. Shopee. Oy, diri na ta sa vote in the poll, please. Sige. Pag ana nako, vote in ana din ha. Ay, wala siya. Vote! Again. Vote in the poll! I-assess imong self. Og paki-vote diri sa poll. Candidate ba ka as a toxic parent-in-law?
as a toxic, oh my God, please be honest. Ikaw ba? Ay yes? Toxic. Or never matoxic? Never. Never matoxic. Pag-comment ka mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Gwapo na self-reflection na ninyo, guys. Hunaan ninyong tarong. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get notified of our latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailan to submit your stories to advertise or sponsor our show. Thank you so much. By the way, sa among mga sponsors. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat. Go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Unya, maura to guys. Dili na tama kuman. See you next time. Bye!